partner sa bisan unsang butang ang magtiayong kapuso primetime queen o King Marian Rivera o Dingdong Dantes. Ning bag-o lang, nakaanig kapin 10 million views ang ilang video, di nagdungan sila og sayaw sa usa ka TikTok dance craze. Congratulations, Marvin Miranda and Jazz Jose! Si Marvin Peralta, ang labing unang Ultimate Champion sa The Battle of the Judges, ubos ni Jose Manalo. Siya nakakuha sa labing dakong score gikan sa studio audience ug sa mga hurado nga miabot sa 91.52 battle stars. Mauli niya ang ganti nga 1 million pesos cash prize, butang nga iyang gipasalamatan. Samtang sa nagpadayong istorya sa maging sino ka man nila Monique o Carding, nabantayan ang pagkasuod nila Carding o Dino gumikan sa mga tupo-tupo. Wala matuyo ni Dino nga mabira niini ang tualya nga gigamit ni Carding. Samtang misaad si Carding ngadto kang Dino nga dili mo biya bisan pa man sa kapeligro sa ilang sitwasyon. Karong gabi napuno sa kalagot si Carding, human adunay nasutang bati nga balita. At ang iyang mga musunod pang eksena sa maging sino ka man pagkahuman sa 24 oras alas 8 sa gabi.